Simran Hilene. Hi, maagong gabi di ay sa tanan. Maagong gabi eh, sa tibok kalimutan. Paleron. September 25. Mamalagi itong ganiha di ay. Daw sa ahang lakaw ganiha. Ang katahang video nga, ang gagaw ni paliwan na. Ano to? Ano deron September 25, ano, bispiras na dito sa birthday ni Aliana. Kaya naman lagi gi sent ni Herlin na sponsor og kuan sponsor og suman pulit. Suman pilit og kuan suman man tani tinamis niya mura mag naruno ng tamis handram ni himong budbud kay kuan na may biko kuan man ni sponsor dani biko og kanang suman manang kani mo na niya gihimo na kay isang kadlaw na pud ag kuan kanang biko kay birthday na ni birthday na sa amang dalaga ni Aliana. Mamalagi ni mga buwan September daghan ni mga beer last na naman ni Niza oh, last na naman mag birthday sa September kaya na may kinaawayan sa itong salamat sa nagkuadani nag-sponsor mata na pa kong Herlin eh. Kinsa nga daling nga sponsor wa man po sila mo surya kinsa sa balaman na ingin nga sila ingin nga biko kuno og kuan muna nangandam po ko og kuan kanang nangandam po ko gandang po nga di ba na ano sudlan sa sakab kuan unsa biko way naga mo nagbiko kuan na mga kadlaw na kanyang giuna. Jadi ay samtang mag magputos ko gikan di ko kuan gikan di ko naki nakatad og kanang ay kuan minatay gikan sa Hikagaw o na kas, namatay gihatod sa interview ay gagaw gikan patog Manila karigat ng kinabuhi di ay hingaman na lagi ni. Temporary na tas kalibutan at pagiging pari gani ha maka nagpasumbi nga putong pari sa istorya. Bisan pa ko nagusahan ko makarami uang bahay, bisan pa ko nag sa kadako ngari panahon nga magguba mao mao nitong kinabuhi kalitra uh, ta alert ditang magampos Ginoo. Salamat kanunay nga nagkahagan pag kinabuhi. Ay sus, gisi ba gisi na ni mas bunaho. Daghang kadong salamat sa pag-sponsor dani suman inat paunta ang gasan mag apaw ang gasan mong pagdanan sa mga kabuutan sa kabata nag So kapag nagkaila, kahanginan na na kahanginan na nagkaila po, mura mo naras abong kuan. Daghang salamat mula sa mga kadapit. Daghang salamat tud kaayo. Kita-kita alam nito ang sunod nga yung una ho. Pag ko na pod nga sa ka bilao. May sunod dani mahuman. Morning, good morning. Mao na ron ang adlaw ni Aliana. Naluto na ang suman na ready na. Ang bacon naman wa pa tataod. Salamat di ay sa nag-order sa biko ug suman sa birthday ni Aliana. Na, karon pa ko nagbiko kay kuan man masud ba nag-schedule sa ilahang preparar kaya hindi pa man ko nung alas 4. Ano nga karon pa ko nagbiko. Mao na ni. Mas na ho, salamat ka sa nag-order. Tarat, di ara na ang pili, ang latik, di ay. Para sa biko, kita lang madala ni Inja, ang mga prepare na ang biko. Ang biko. Ang biko, hanggang i-toppings og kanang mani, dungke, naamas na tayo. Unsa kan halong nga na. Ang gusto ko kani man kinaraan nga biko. Manahan naman ni nga ni. Kasagaran sa hindi ko na toppings. Hindi lunok, mani. Hindi gani. Bangka o butong. Pero kay namas tatay. Unsa kan mga nga na nga na. Kasi dili man karaang tao kay kinaraan ilang gusto. Kaya ito pa din paborito. Yan yun na naman linaha. Ang gisurge ka na, Francisca ko ah. Oh, sa rin mo. Ha? Wa pa rin ka makuha ko ano. Prepare na ang order. Biko og suman. A few moments later. Nasa ulo ito nga Hi! Salamat ka manuwaloy. Love you, my Helen. Hmm. Ang inita, panahon, nasa padapit na aircon ron. Busy si Alice dang birthday ng anak dalaga. Bitaw diyan na. Sugod na. Gamay raman sige. Kagubot mis gawas kay nahatag si Waloy gabi na mapibisitan ko sa tiga kabuk baliglaki. Na bisitan ta tay, baliglaki letos gawas. Isa lagi. Basta na bisita balig gawas, baliglaki nang kan gabi. Sa titisi. Di na na, nagtas pa mis gawas. Happy 14 years old na sa Liana. Malabi, nailin, love you, Happy day. Patay ka mo itong sada? Sige mag Hamag mong Paris. Paris. Di mas prami buhulan na. Lupod na eh. Ay, pasugtanos na nay. Kapuliki. Mang sigot na to. Eh, Uy, kapi mo day. Ngano ka lagi mo suga? kung makamagmanyanita ra, nangita ra nagmanyanita. Manyanita isa. Hay, kasi ko kakanta. Na, kanta isa. Ito, te kanta nang. Kumana, nang kanta na ko. Happy birthday, Aliana. Baka no? Panda, panda. Birthday, Aliana. Nanay, nanay, kantahan na kang. Happy birthday. Taprami. Kaya nangita ra ba ng kanta? Oo, nanay pa ka. Happy Purami na lang giho to. To you. Happy birthday. Okay, manintala kang gato. Kasi kaya nito sa kay para ganda. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mora sa kang gihuwat ang manyanita. Uy, ano ba naman ikita dito ba? Ay, Bungoy kurinti. ay, brown out. Ah, day. Please, please, please. Ano, tingana pa sa bahay. Tingnan po sa ang sa mga Ano naman yung maumbayan? Dingi mga dun. Katon. Ulit ang ninggaan tol. Ano mo? Hi, Perolito. Sige, iktin. Man, ha? Hamas gabhak queen. Gabhak. Hagabhak. Liyan natin sa day. Singot na Ginoo. Nga si mo diwala na. Yummy ni mama. Sa electric man nagka. Ali. Amin amin. Anong titinood? Ingka mama. Mama oy. Amin amin ni mong ija ija. Ay hawa na tumang sa luto ba ba oh. Kinsa miss natin na igagaw. Isip ko mo lang dyan. Kanina kalimutan. Love you Nailin. Oh, unsa na pa na ka, narinig kanta nimo tanan. Sa ko. Yabot na mas purami kisa pa imong gihuwat. Wala. Sali Nailin. Wapag ang regalo yan ha. Wapag ang regalo yan. Rusali na pud ganyan si Mas purami. gusto rin yung eskwela. Diin mo diha daw. Mga luy. Ako gitagaan diha. Labi, labi. Maplikas mo. Ano to, baby? Pagkili mo ko. Lagi ka. May regalo. Nabahala ka. Pero lagi ang May regalo. Pag-ubot sa gabi. Gabi, di na ubi, gabi. Love you Nailin. Ato na paabot sa mga tao kay nana si mong tita Purami. Nailin, love you Nailin. Oh, sige na, I love you. Happy birthday. Unsa? I-close na imong baba nga wanay mo abot. Kinsa na mawat na. Sali Nailin. Di lagi inas Ito ti ba Purami. hindi ka na eskwela? Manta. Ano siya nagidangag na? Pilit man yan. Ano sa sila? Hmm. Oo, Ay, lagi siya. taon. Saan Oy mo na nakalimfingot na dito. Love you Nailin. Lagi i-close lagi mo kita ngita kay nanas ta Purami, nanas. Si Kimyat na lang may huwata, si Kimyat. Lagi magnaog sa Sali Nailin. Wa, lagi. Susali lagi. Si Kimyat na laman. This manag imong birthday Nailin. Ano na? Magaling kanta. Love you Nailin. Kunti ang katong sa nina dang. Ano mo og mani. Ayan na, kay Gawan. Birthday, Day. Di ba, Flor? Please, pinayuan. Na, na Dalton. Kanta, Dalton. Dalton. Juan. Na, grasya. Nag-birthday na yan na. Daming grasya. Na. Love you Nailin. Matunaw ang ice cream. Nailin, love you Nailin. Love you, Day. Happy birthday, Day. Day, Dad. Salamat Nailin. Hey, welcome. Ha? Dalaga na. Why manukos kayo na may uwan? Ha? Sila Gael? Ese? Si Gael na magsikuan. Nuwa. Magaling pa na kay makakatay kay mo. Happy ka? Tara sa hoy, happy birthday Yana. Naghan, balik-balik. Nagbalik-balik kung may kanta kay ikaw, balik-balik kung pagka I love you, I love you. Balik-balikan po na mag happy birthday na. ah. Love you Nailin. Oh, day. Happy birthday, balik-balik. Hindi pa ikaw ah. Wa Nailin. Eh, ato pud na. Isip ko dumalipay. Salamat sa suman ug sa biko na. Salamat sa kanang sponsor. Salamat. Salamat sa biko ug suman. Ana, Love you Nailin. una sa lagi itong pasalamat. Salamat. Naglanda naman lagi ka. Play daddy mo, day? Tubang. Love you Nailin. Mas may in English sa 14. 14? May luto ma. Na. Anong luto na di ah? Ganda man ang luto na. Luto na. Love you Nailin. Oh, I love you, Day. Happy birthday, Ayana. Sa una, dara oh. Una-una. Ano ko na birthday celebrant. Ano na sila kay wapay ice. Hi luto. Kung hindi pwede, kung kutsara. Ano ka na na ito niya pila. Chicken. Thank you, sponsor. Thank you sa fried chicken. Thank you sa suman ug biko. Oh, thank you. Thank you, Nay. Napay among cake o kanang gigawas nila. Ba birthday jud siya, jud jud gusto. Fried chicken. Chicken na jud. Wala na fried chicken. Wala na, lalim pa. Mickey Mouse na buhi. Nakataon na. Wala. Ano ko nun? Love you, Nay. Love you, Day. Happy birthday, Aliana. Nanay. Uwan. Siguan. Eh. Yan ko sa Ray Paris. Pwede sumunod ng libot. Iguatas na nay, luwi na nay. Te, ako ay kay sublay ay kasi sublay nga liana kay mo ako ini picture. Kung kabuntagan. Radyo ang mga panglawas, Lord, salamat sa Panginoon kay nga pa. Mo lagi. Bless, Ginoo ang isang kinabuhi, tagay sa panalangin, o maadyo sa labuan. Ah, Pagkampo Ginoo ang kalinaw o kamaayuhan sa panglawas sa tibuok pamilya o Lord, panalangin kining pagkain karon nga naa sa mga tubangan nga makahatag ni kabaskog sa among panglawas o panalangin niya ang bawat isa nga naa karon Ginoo nga mag-celebrate sa birthday ni Ariana. Kining tanan ang giampo ug ang tanang grasya ang gipasalamatan sa ngalan ni Jesus natong Ginoo. Amen. Amen. Okay, atong kantahan si Ariana. Happy birthday Birthday to you! Happy birthday to you! Sige, sige. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Kanta mo, wala tag wa ron. May God God ever bless you! Ikaw kanta. Pamali ka din ah. May God ever bless you! Kani? Ano ba Hindi na magtingog. At Happy birthday to you. Ang cover. Lagi kawana. Ano ganin na ako man. Hoy, Asa na ka picture sa Happy birthday to you. Happy birthday, Day. Balik-balik. Sika. Daghang tao na. Pasalamat sa birthday. Oh. Ah. Ako ka ba sa birthday? Otro happy birthday ka nga hagos ka ha. Gusto mo kanta? Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Di man di mao. To you! Happy birthday to you! Happy birthday! Aday, di ko dai. Birthday to you! Pagilo mo din nakapangtul. Happy birthday! Ano sa ha? Happy birthday, Aliana! Love you! You're welcome! Dali! Nasa may mo sa birthday. Love you, Nailin. Nasa may mo I love you, Aliana. Salamat, salamat tita. Yay! Ano tsaka? Salamat sa cake, Jai. Tita Lini. Nas Japan. Tita Yuning. Tita Yuning ayot. Hoy! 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 Okay, mag-ismak na ta. Para martabako. One, two, three, smile. Ay, na. One, two, Uy! Uy! Las, las, las. Na, wala. One, two, three, smile. Laman na. Happy birthday to you. Oo, hinuko ko. Dahil di sabay mong ipay tala yung bisita. Gawa sa itong kuan ni habas. Tay juice na eh. Ano may ice cream? Ay, spaghetti ako. Lingkod Victoria. Papas misay, hindi ratos misay. Oh, sige na lagi. Ako sinitripan ni Zarong, lawa. Sa kada ng ganang buntag. Dali na, di ka nalipay na yung bisita ni Muraghan ha. Ngalay na pugnaong. Hala na na. Uy, sus, Ginoo ko. Lagi na skin-kin. Oh, lagi, Ginoo ko. Balik-balik. Wait, Ate Yana na. Ito, happy Ta, kin kimyat. Kimyat. birthday, Ate Yana. Ah, mas kin. Nanay, siya na lang magitang si Ramuel. Di mo diha. Dang. Pagka ano dang, kroni. Tao, busy ko na rin. Yan. Sabi ko, gikan ko pa rin sa unang. Buling siya. Ato na nga ni kung minatay gahapon. Labay ko sa Jumbay. Balin siya dahil. Anong balin siya man ko? Ito, kalagpuan ni ma'am. Katong dagto ba yan? Lagi, ay sunod ang pagkuhan. Mas kubaw, pirmi na tuan. Di kagubot ag ice cream. Kalami.